أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga remi, abuskan mga pagremi, yun kapkumbunga mirkanok manalalag, sa katandang inyo sa matano sa pamagin ka, sagyang kaya mabeloy, bentutan, imanto oras, imanto na edna mabeloy bentutan, sagyang kaya pagaritan no kapantagan na di magister, sagyang jamia at muta, ay sa mabunya kumangala jamia, di sagyang kaya ordon, salah arwar saking pagaritan si al-akh Abu Haitham Abdul Ghani Ahmad Asgar balasan wallah saking niya paandirin ari magister mabaloy manton na magtitikta gigimo ta mepos na piyag istorya mi gigimo ta pagaritan magister nagimo to mga salbier amana na mga rarata di mapi minibgay agiyang kaya sa pagusara agiyang kaya social media. So imanto na ay manapusenta na anto na no ni mibulong sa giyang ko to mga salbiet uli na di mga pipi minibigay agiyang kaya manan yan social media. Pamawan ay naluitan mo to kapian niyan ay naluitan pa nang to karatayan naging to karatayan anto na no ni mabalui may solusyon tanoro ay manan yan na manggilbok tano di na mitulatin wa manan kapian niyan pa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin وعلى آله وصحبه أجمعين. Balasan wallah lagi kaya mga pagiritan mga bulutan sa kayawan panahon tamaniran. Giutang to akuan pakay siya au di nagyang kaya pemagusin ni man to. Na sombatad na yung utwa amya nga una amya bigide sa giyang kaya kuan kita no ini ngaran na mga pagaritan sa bitiara sa kawang mo tayo pag-usiran sa giyang kaya internet social media daw tapi usiran na katimtimblian na giyang kaya tiran man ay social media na dua gerangan yan o siing ka lakutun si ko marata na kilagutu kepakaian unta mas magerang umpan. Adi so kiplag nu si umapia. Lagi mas madal lagi yung utama nuna wan. So gyang kaya kuan. Kuha apa nang ilairon. Udi na kapakali destan si mga taon. Ana siya kanting mo sa gyang kaya kuan. Talubtad. Tunangan na talubtad. Kanganayron na yung ito muraqabatullah wa taqwahu. Basta tanong sa maranong yung ito kapipikir o manusia katatangkadan yan nun sa ginoon yan sa swalla na katitikan yan. Yung ala na muraqaba yung utakang kidamang sa titikan ng Allah Ta'ala apian to na yung ilbakan ka apiapan matabis kasi ko dar pa na bangon na padarat si wato ingon na mapamular kanan na ketagul ka yung utwa kikal kan kasi wa pengil bunga umarata sa giyang nawa internet tapos ay maray baratan yan na giyang na empleyado katutumbo sa CCTV sa yung tanin di kang ilbang na mida at hindi ka pang ilbang yung utang empleyado na buwan nawa ada CCTV dua niya muraqabah. Na gitu so keep ka kanya lagi di na manusia. Na ubang abal so Allah ay pinaka minusi ko pa kailer ka. Ay man niya na matag kasi ko derpa niya tabis ko de bangon pada katingon. Na ubang abal so kap kailer ka wallah ako minus. Giyana pag pwede nga ditiro na rin magistero.
Tama to na kailangan na mabali sa manusia. So kapusaran niya ko social media. Nabubuli niya na mura ka ba niya, makasisip sa Ginoo niya, makatitiga sa Ginoo niya. Nasu Allah. Oy, Aman ada ke mapangilbuk ko na marata, pipikat na kana, pagilay ka pagilay ko Pagilay Allah. ka Allah. Sabab sa surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ay sa mi tuloy na tiyena. Kalakan ni Allah, kalakan ka sa Allah. Apian tunay bitad ka, di na apian da ka matag. Oy. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu. Walakin qul alayya raqib. Ira mo ta mi tarambisa siko, mi tarambisa sutaw siko darpa ada ay akatanya na da pedian. Na uban yang teroy ba da pedian. Ka? Ay ada patar tironian na adna tumitikiran. Swallah pa mo. Oy, wallah. Nagito yung pagkalos siko suwan o setan udi na sunap suwa o tao siko kapangilbugan yung marata sa na social media. Isaw na. Aya ikadua na yung goto kabande o tao asi ko kasuli sa gyang na kuan social media. Ana siko dan yan nung panakalakay na tamanin yan din ang tunay kuan. Tahdidin yan. Yan tunay mura din. Ang tunay antapin sa gyang na kuan. Internet. Ay man ay na bipuro ka pa pag-install ba sa Facebook ko. Oy. Na pasada ba din ino ka pag Facebook ko pa mo. Oy, before ka pag internet na dan nakada na pasada tunay sulden ka sa internet. Oy. Di kaya sulden na ano na pumapamagin ko sa mga wasito mga ulama. O di na pangili ako sa mga katiro mga pipiya. Di na appreciate sa ko. Appreciate sa ko. Oy, tulis sa ko. O di na panampay ako sa mga katiro mga pipiya. Pira-pira si mga tao niyakap bagsiran sa mga pipiya katiro. Di na pendaga mo. Oy, kapakay taman ni manto na di kang unan. Natad. Oy, madol sa ko mga manusia imanto nasisisiran ng mga pakuburan nila. Uy na dama da sututulang iran. Oy, Sabab pa na may taga kira sa mga social media. Ay oy, man yan na lagi di pa mga YouTube. oy. Nanamiya po siya sa iyong utatigo Rasul sallallahu alaihi wasallam ilmun yuntafa'u bihi. Pamana ilmu utaw di kang gunaan. Napiapan siya ko oreno ka kapatay niyan na tumbalasan nung naging utaw manusia siya ko mapiara radi. Di ko di ano pa. Oy. Ana tundu na kanto na murad kapag upininga sa giyanan na kuan. Ana mapasad, ana mabuwa na makuha ang yung aga pa kon. Awira to dagi itatiktan na away nga. Kaya malayas oras. Ay katalo nang tatira na kuan. Malayas oras paman na ehtera mga PPSO kipun tagin nga ako oras ka. Ano na tinga sa oras ka? Arga nga. Suras ka pa. Sa oras ka. Sama Sama na sa yung na di nga ditiro na mbeloy na ka asipat ka. Oy, bali ang kaasipat ka sa Ginoo ka. So oras nana ayar ka pinamalayar ko lang walang utangan ka uwan na bulawan na na tamok ka na mas malayar sa oras ka di yung utawa mga siya ka sisir ka. Ay daw mo to mo ta ka tiro ba sa ba tira na al waktu hul hayat. Oy, Mana suras YouTube show kapag indaw tano. Oy. Ika kawyawirtan. O di nga pa ihtiram ha. O tad nga sakaw ang oras ka. Nanay man at kipus ng oras na gabali niya. dabali ni. Gabali niya. Oy. Iti ketiro iram sa malayar ti subulawan. Oy. Buti ko mga Amerikano. Oy. Nasa kung mga Amerikano na dun nakapitira sa nari magister. Ano man eh? Eh kung nakapitira sa nga na oras. Ang nakagiyo so kung Amerikano na nakapitian na tingin na time is gold do. Oy. So maranaw na so Amerikano na subo sa oras na gold pamawa na bula na ipapatay nila. So basa Arab na kwan ay basa ang no basa Arab na al waqtu huwal hayat. So oras na YouTube ni kawayawitan. Naging ako na maranaw na ako natin digyan na kill time. Munu nirang bunda nga oras. Ay man nagil bigyan na lang na putero sa oras ya kamun tayo niya malam niya kadagdag lang mga DVD. Mga miyang sipsya niya kadagdag na salida. Na munu niya sa oras ya. Nagito isaw to kibulong yung uta ka arga nga si oras kasi ko mga rarata matao sa kaya ko lagi dagi nga mga online games
tantor nap ko dik sutaw. Mga Sama estudyante, nagi guru sa irawan na adnap ko to nap ki kililiagi so wan. Saan ba yang? no? Ah, Ya mata. saan ba yang kaya sa Ibubulong ito at iyan. Ibubulong pagkatakiran ako. Ata. Pamumulan na wan. Ata. Bebes nila nun jo Kapag katak. Wah, nanapsugid na wakatop sugid so luhur. Tumunog man sa wasar na mapagbanga sa magrib na papaptin nila niya libutan. Isa na ako. Ikatalo, gitu ikatalo. Aya pada kuan gitu ang tapi magusitan na gitu so sa kilama kuan. Jinira no pa mapaimbulong tanong. Inggulungon. So mga pedihan lagi di barato sa mga pantagsi ko mga watatano. Na atas tanguan tanong iso mga muretaw tanong. Kaya so Allah na epiturian na o anfusakum wa ahlikum nara. Tama na lidas ni wa ginawa niyo siyo naraka na arak sinyo sa mga pamilya niyo. Ulang mo tanong dun na kuan tanong, atas tanong nga tanong, mas uliya. Oy. Nasa tanay mala asiyap siyo mga watatano ko di na siya kita lugo. Kaysa niya miya binasa siyo mga watatano, laburo so di di pa mag-eskwelahan, ama sumasana sulok siya na sisi sa eskwelahan ni Watay. Ay, dito siya mo tayo Dahil interneta. ba sa eternita. So man so mga patagong ko mga babaitan no. Ana ay sa kibaitan no giran ako. Wasiat ana bunang giliran no biran na ki pos so bundalira. Ay no ba so tubigiran. Ay At kilay so, pilay so Aurat. api di pilay so oratiran nakagiman to nagyang social media na misubsan jo bimerang manusia. Mara tahu di mapia. Ana marata mapia tahu na sisan. Nanadap ko to na mga tawa api abot pilay sa gyang uta ko kan nagibundal kan na dingin ni mapaplawas sa ko. Talan din. wayo. Oy. Ana pa Nana, agi nga natin, kenapa nang gila? apa nang ila? Sunti ko mga sa dami kay desa gila. Ito, dam niya ayat na mo muna sa taral binang tao ko ng gilaw babay. Bas kanian kekilang sa gyang na disan di pagaradian na sa na Facebook di ko kuminta ano mga muda. Ako tantud na ako. Na igina ni ki wasiatan no si umabang sa mga pagalitan no mga bubaitan no. Pamana panangila ni ranangan na ako. Taguwi lang sa ginawa na napiang aluitan no wagi na ni isa kibulong sa gyang iya ko. Naburo na rin magisteri at kire sorat yan, no? Nanas Ay kadalag pa kalero. nanti giyang kaya social media na gupun ay kipun tagin ko na sigo marata na ibarat yan na mga betad kasan sa katiro kabukagan na oya makailairon aparati aniran na milyon na tao na lagi ko miya mungkag sa miya ka milyon. Yan kala sumbuyo na salungan na muri. Amekas mga salungan na muri yung ay mga na isino Allah na suksi. Pero niya na sige na miya na ro sa mga kabukagan. Na mini pakawit sa nga kwan pi perado mo tandod na mo miya ka daw views yan na launun no panadata ro disgani di ko mga pamukul sa tanto madakal. Ada taro to sumarar talagi dog yung na pa-post ako mga talandi nga mga Kile sorat to. Kile sorat. Bila sa nga wala magister, ato na ron ni kaposa na kuan na kibgay nga wasiat sa nga mga pagaritan. Repeat na ro nagyong utwa pangalan tan nagyong utwa wasi abini. Nagyong utwa katatagu kalak si ko mga pusutan no. Si ukipukal kan ko talangan wallah. Lagi amay kagina ni mataw si kumaginota no na ape kadarla mga limpangan sa nusaitan sa na social media na inshallah na paalides tanong. Ya ayatin din ang unto hadis sa ittaqilla haythu ma kunta. Kalakan rasul Allah. Bapian ka matataw. Apian da mataw sa nga ko social media. Ada tangan ni sa dunia. Kalakan rasul Allah. Bila sa nga wala na to na ilasta pero no sa nga mga pagaritan mo na kuan. Pinalamatan na no yung laya ko. Tanong Abu Asif bin Mati Abu Suma Padiyan may subayar na kalagi ng ayawan programa tanong pwede niyo sa mga ulama mga pagarin niyo kung mga disisa ng ayawan yung Jordan pakapantagin na po mga di na inshallah ta'ala na di tanong di piniyatan sa mapia kunin tanong ko Allah bilang niyo so mga amal tanong palit mga pipya naguguloy niya na
tolabus sa swaswat sirkan ni Allah. Aku pengingitan si Allah tarimaan niya to. Aku diyan kaya mga pagalitan o di siya di mamuntay. Ana beloy ni wallahu taala bulu ang mga orasiran. Ang mga alay timbang ang mga amalira sa lungan na mori. Sa panud na sa giyang ay pagalitan so diligin suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wala yang nga pagaritan no sa din nga pangiran lagi yang kaya kaya sugitan no sa bento yang nga pagaritan no si Allah Abu Haytham. Balasan wala sa nga din nga pangiran pingbit na meskano bu sa kalay kinyo no pasir niyo sa nga page no to adu na salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.